protect your family by praying together daily. No? Iampo ang imuhang pamilya nimo. Sama sa akong gingon, ang isa sa mga atakihon ni Satanas aron ka nga maluya sa imong pag-alagad isang imuhang family. Isa na siya sa target sa kaaway tungod kay kung ang family nato maigo gani, maigo pud ka. Maapektuhan pud ang church, no? Mao na nga protect your family. Pinaagi sa pag-ampo. Manang mag-ampo kita sa Ginoo na ang atong pamilya mahimong protektado sa Ginoo. Panalipdan sa Ginoo gikan sa atake sa kaaway. Kay mao ni ang buhaton gyud ni Satanas nga gub-on ang imong pamilya kay para maguba ang imong pag-alagad sa Ginoo. Another thing, protect your ministry by protecting your integrity. Kung naa ka sa ministry, protektahi ang imong integrity. Daghan na mga Kristohanon, daghan mga nag-alagad sa Ginoo, nag-serve sa Ginoo, nga daot ang integrity. Ha? Daot ang integrity. Gani sa unang panahon nga dili pa ko pastor, naay mga simbahan nga nagapili og mga dikon, mga diakono. Ha? Nagapili og mga diakono nga diin nagasunod kuno sa Biblia. Kay sa Bible manggod sa unang iglesia adunay 7 ka diakono. Og dunay mga simbahan nga nagasunod ani nga mubutang og 7 ka deacon dira sulod sa simbahan. But the problem is ang uban ani for the sake lang nga dunay deacon bisag wala na mao ang kinabuhi gibutang diha sa mao nga posisyon kay para makumpleto ang 7 ka deacons. Mao na naay mga deacon kaniadto nga akong nakita magtaking pa og lapad. Ha? Magtaking pa og lapad diha sa bulsa kay ang lapad mangud sa una masud ra mangud na sa bulsa. Bisag karon ka ng lapad masud na sa bulsa. Di nang lapad nga gikag Japan ha. Ha? Lapad nga makasusapinday. Ha? Bisag ka ng senior, junior o senior bay tawag ana. Masud na sa bulsa. Ug mao pa nay uso sa unang panahon. Dili pa nang kabayo. Ha? Wala pa nang kabayo sa una. Naa na ng lapad. So masuod na sa bulsa. So ang ginahimo sa uban sa una ng mga dikon, ako nahibalaan, pakitaan ako, kung wala sa simbahan, nagataking og lapad. Suod sa bulsa. Maayo ba na siya nga lang taon? Napod ko yung nahibaluan na pastor. Muinom og ilimnong makahubog. Ano man? Nagistoryahan na yun eh. Young people pa ko that time, pero pastor na siya that time. Sa sakua. Inom ta. Palitag, kuan. Red horse ba ito? Beer. Ano ako nga. Pastor man ka. Inom day ka. Asa nga. Muinom. Ano ko nga naman. Ingon man ang Bible nga, inom og jutayng bino. Tambal sa sakit sa kuto-kuto. Ano ko nga. Sakit na imong kuto-kuto. So di man po daw. Uminom ang kagbino lagi. Ay ka ng limnong makahubog nga. Ingon ang Bible, inom og jutayng bino. Tambal sa kuto-kuto. Usahay, ginagamit ang bersikulo para ma-justify ang yahang bisyo. Ang tinuod, mao ginay ang gusto. Ginagamit lang niya ang Bible para lang sa iyahang gusto sa iyang unod. Na kung buot sabton, kung mayingon ganit tagtambal, minimal ra gid na siya. Adto daw og butika, nya palit og tambal. Nagtagaan kag tambal nga mayingon ang doktor sa mo, isa lang ka tablitas ha, taga humagkaon, taga adlaw. Unya kay hakog man kag tambal, giinom nimo ang 100 ka tablitas. Mabuhi ka o mamatay? Patay ka, bisag makaayon na 100 ka buk, dunganon na mag-inom tanan. Patay ka. Sad to say, kadto siya, niinom gyud siya. Sa rason nga inom og jutayng bino, tambal sa kuto-kuto. Ang sobra makadaot. Ug usa pa, ang mapagkaon nato karon na naman ay mga kuan. Mga tawag nato na mga wine. Napud ko'y nadungog sa una. Ay online. Ampot ilad, kaila mo ana nga defender. Ingon pa niya. Kato daw si Kristo sa una, nagisgot siya about sa kasal sa Kana. First miracle nga gihimo ni Jesus Christ ang paghimo sa wine katong unom katadyaw. Uwing tagtadyaw, mo siya drum no, uno siya og tubig nga gihimong wine ni Jesus Christ. Ingon pa niya, katong usa ka defender sa iyang grupo niya. Lupigan pa daw sila ni Jesus Christ. Kay mo inom daw to si Jesus Christ, tinadyaw ang iyang inumon. Akong una-una, matay, gihimo pang palahubog si Kristo para lang ma-justify ang iyang pagkapalahubog. Akong una-una, lahi magutong wine sa una, ug lahi magutong wine
ang wine manggod kung maggamit ta og wine nga pulong naay hard ug naay light. Kanang mga ginatawag nato wine na i-display panahon sa Pasko. Kahubog na na. Diba 2% raman sigurong kuan ana. Kanang iyang tawagan ni ana. Alcohol niya. Oh. Katong gihimo ni Jesus Christ, wine gitawag tog wine, wa man giingon dito nga makahubog to. Wine to nga ginaipis panahon sa kasal. Lain pog og mao daw ginaingon, mo ingon niya nga mao daw dunay kasal karon mga hubog daw mga tao panahon sa kasal kay mag-inom gid daw sila kay panahon gud daw ni Jesus nag-inom sila. Lupigan pagay daw sila kay ilaha ginalon ra daw ila. Kang Jesus Christ tinadyaw. Ang una-una para lang gyud ma-justify ning pagkapalahubog aning mga tawana. Usahay ang ministry nato nahimong daot tungod sa atong integrity. Madaot ang ministry kung madaot ang atoang integrity. So protektahan nato ang ministry pinaagi sa pagpanalipod pod sa atong integrity. Di lang sa mga nagaserve sa Ginoo kundi dili ka natong tanan. Kay ang atoang kinabuhi ministry ni siya. Ang atoang panag-ingnan nga nasa uban mahimo ni siya ministry. Kay unsa naman lang ang imuhaon niyang ministry diha sa gawa sa mga tao nga dili pa Kristohanon, including your family, relatives, friends. Kung nakita nilang imong kinabuhi, di man maayo nga panag-ingnan. So mao na nga kinahanglan pasigaon nato ang suga sama sa giingon ni Jesus Christ nga let your light shine. Pasigaon nato atong suga. Kay mao na atong ministry nato. Natay obligasyon nga mangdaog og kalag. Di na gani ka kabalo mo share daot pa gyud ang imuhang testimony. No? Mo nay subo nga daot na ang imong dinagani kakabalo mo sangyaw sa pulong sa Ginoo wala pa gyud kay maayo nga testimony.